Hi guys, madong gabi. Madong hapon guys. Tanaw ninyo akuan. Ag kanang sunset. Murag kadzo. Diya guys, grabe ako ano dagat kay murag na adso-adso na. Diya kanang nai. Ingat mo guys kay naglinog day kuno ganina. Pwede naman nilang kuan sa purami nagchat na kunoy kuan, na kunoy sayanda na. Naglinog lagi pero wa mi kabati. Diya panihapon nita guys, wa na day mi magluto. Ang batuhara man pud ni nag-order nang day mi panihapon. Kay kami ramang tulo kaya mas roy ni uli mas alis siya. Opat di ay. May kanini na. Tagsa kut ang sa flavor kaya hindi ba na ang ana. Tagaan pag itag para kamot. Lagi na ka sa wateri. Ha? Teriyaki, di na tiri. Kaya din. Oh, sa imo na. Ilan ba? Buka tayo sa mais. Pacha Boy, palit sa cook boy. Kaanta boy. Ano barbecue. Teriyaki. At saka majuri ka na. Nata dang luto ha? Sa gilaw balik ko. Luto makaong gungahila. Pati yung dati sa cup flavor dia. Ayun no. Pero ulit tanaw. Kailangan. Katad na yung mamanghod. Buwang kaya. A few moments later. Good morning guys. Saday, bacon? Bacon na. Oh. Karong pako na ni. Bacon. Ang lukot-lukot lagi na. Ang anggi. Pinagluto. Ako man nagluto. Batul id mo na siya. Nga nang ikaw nagluto. Dahil nga nang ikaw nagluto ron? Tumba-tumba man ka. Ha? Tumba-tumba ka. Bacon din na. Oh, tagas ito na pero ako mag-ianaan na. Kung hadok mo Lukot-lukot. Oh, gatas. Kamarjorie na guys. Lagi mo mangga. Hindang. Gasukan dito. Gasukan na ba? Kuha man ni. Oh, gawin ko ito. Ay, panghiling pa dami ba? Ako na nila. Para ka ma-exercise. Itong pagkaan guys. Abri na ang bintana pero makasingaw.
Good morning, guys. Harta, parang di ay. Kana boy kay saling luto atong ipakasiro. Ang kanin mga te. Sige, pasit anda rin. Paano gusto kuha lagi? Ha? Haan po to di. Ayun na, puto na. Kaya ka tinga kuha na, ibili asali ng atin ang usak. Kare. Anong daw lang sige. Bata, hotdog. Ang utaw. Lamay hotdog boy, no? No? Lamay, no? Eh, hotdog ah. Masulog ba yung bacon? Ha? Hey guys, karon dai nag-ilis di ko kanang naihapid sa lamisa kay nana may borders on guys, daghan kinsi ko ni kabuok nga nagkuan, nag-GT. Kuan sila guys, mga ragtik nasa ato ko na sila ubanar siguro po dari mag-UZT sa hospital sa DLCH. So nagplano ko guys nga magluto ko gumahaw para nila anja manianggit sinda ni og pining lamisa kay arang kakuan arang ka hilad ng tanawon tong usa. So grabing among lamisa, grabing dako ani ang taasa. So og kuan sila guys kanang ganahan sila mo order og pamahaw. Magluto ra ko kanang bitang nga silog-silog ra kanang pampamahaw ra dito ra gudto sa pampamahaw. Mazo na naman guys. Makatabang pud nila anja. Basig makaginan siya pag gamay ba. So ako guys, so ko sa kuan ganina kay mao lagi to natumba ko kay nagbuntag. Tong mata na kay maligo matawag sa zuwan mo ko naligo guys kay. Abi na galauna pa nanginom ko kuan.
Katong dibagalin. Unja guys kay alas 4:30 raman di ay. Unja. Nabago bitaw ang lawas ng Tambawa ba ko nang maliit po mga sukudaan na malayo ko na isa dipik. So mas galing na tumba ko kay wa ko nagbarud. Nagpukong ra ko banza dito na bago higda. So mga karon karang-karang ang paminaw sa anggam so kanay ko dari lamisa. Unja. Magpaazon ko dari ilam sa among kon kaning butangag mga abot dari kaya ni ilaga. So ahanggi dek-dek na ganina ang gibutangan na og kanina ay kuha ng ubos. Asa lang ang atapal-tapalan dari guys kay napalagay budget na ni pahimo og gabinet. Na lamang gibutangan og linoleum. May salin pod sa lamisa. Ja, nagaman tani guys ang kong plano ron kay magplano ko og magtahi ko og ganang na ay isampung na dari sa ilam sa among lababo kay ngila tanawon ng gas kanang nay ko ani dako pa wala ginaog gasto kay kinahanglan pa nagpabutang kabinet. So palagi kay sinahinay kay og naay mga bang ag kanang ipangabang mapay ipahinay-hinay na mag pahuman. So guys, kaya nakapalit pa na yung makina nga. Kanina kinang gamay ra gud job. So na nakadzinig pa kinabang ni makina nga kay makatahi man gud si job. Ahong gitahian lagi dari sa ilam kasi ang ikortina ba. Kaning makina sa puton ni og maluwag gali dari sa kuan di jud mo andar. Mula nga kinahanglan nimo chicken jud nimo. Kay di lagi pagkakamao mag di ka mananahi di ka kamao magpazon-azon o di ka makatahi. So ganahan ko dali niya guys kay ko ano si Jack. Kaning agi ba kapag magtutulog sa kamala mag-adjust. So kaning ti lagi kani sa Cebu kani ni Pinana andiyan para man sa dali so ako time guys hindi ko tultin ako kasi pag niya pila na diyan busy man yung kaadyo ko. So pag magtahi dara ko sagdan hanggi luan da ani basin kay kon pa man lagi ni ani penturahi skim ko praman ja kani hagdana mali man ni pagkabuhat gidak-an naman ni sang manghod ni Ajoy so ito na ni sa una, di ko na ni mo agi kay grabing kagamay rag tumbanan. Karon dako na. Ang ipangtangtang na marumaki kasi dapling kay ngilab tan-awon. Diyahan ni hindi ka kumado kay abog. Sila pa. Happy na lang ako. Ay guys, ang utang napod may rin ka nang na-double deck. Additional may kay murag 15 ko makabok ng masulit. Kuliton. Ibili lang itong spray, hindi lang pa spray ha. Oh, isa lang. Ibili naman ito ng spray. Ako may isang wala ng spray.